Yung 155 naman, 1,155 mga ay yun yung bawas dun sa kumain, tsaka sa ice po. Kaya yung Hello guys, nanguli na ang ika na nanaw og peryahan nangalipong sa sakay-sakay. Unsa gisakyan ninyo? Preswell unsa taungan? tsaka sa yung maliliit na Shen? expenses. Singan ato Shen? So, tututan, Mickey Mouse da gigutom uli. Nangalipong sa Mickey Mouse. Kasakay pa mo di ay kuan kanang octopus tagam. buhay ng isda. Bodleg. Layo rin daw katuyok. Kani si Kuan, ako kanang dito ko. Handukanan rin matay. Bakulbaan ka kanang ini dyan ni mo. Kanang kedo. Anak, lingkuranan na rin naman. Mga ni siyan ka na. Naadin, lingkuranan din. Pili atlang. Tuwan ba kaya ako? Kaya inig tuyok. Tuyok sa kagapil. Mo anak, jawon, isak ka. Surf, tuyawas. Pambayot na din. Perti humuras. Perti humuras na so. Tuyok ko pag ito mag-anak, magtuyok pag ito nagtuyok ka na. Anak, Primero, hinay. Kung naging pakos yun, nagtuyok. Sus! Grabe. ay, katong kuan ma, katong naanak sila din. Tukos sa'yo, wa. Daman. I-share nila. Mabasin, nukos yan. Ang gipang gutom kay gipang kabuhi. Kitang dinailog. Ito po yung isa sa apat na klase ng kitang Kabuhi sa ilang sakay sa buhay na kumain. peryahan. Yung tinatawag na lubak. Ay pangatog na mo kay ting klase ba? O, kana mo yung tukos. Nawa. Kana. Kana, tukos ka rin ng tuyok. Nawa. Bantay lang. Nabitawan po namin. Kana pakos ka rin. Kana, ibudawon mo, saka. Tukos mo na. Dahil na. Guys, magigitan ang nilag unsaon pag pumaagi sa tuyok sa octopus. Then sunod kana mo sakyan ninyo. Makaihi yun mo. Makasuka pa. Pagka nyo na makalipong. Hindi kayo makalipong. Baka kuya pa basta di ka maanad. Ako, bigay ko dagaton. Bisa kaasa pa ko na. Katong kuan ma ba katong kita katong kuan ka nang lingkod ra siya ikaw ra sa nya ana ini di ba ana straight na siya kita ka nang gani naari ka maglingkod iguan daghan kay mo diha daghan naglaray iniguan ba nagtuyok ba nga naglaray Ako na katilpira. tuyok mga na Aka na. Katilpilar mo na. Katilpilar. ano na caterpillar Oo. nakasakay iguan na gyat I-search diha. Nagilay caterpillar. ano na way Mga na mo, bukad mo na na. Sara ka sa TV. Morag mo na nalagihan magana magtakilid na lang ka. Caterpillar. Search down na lang. Mahadlo ka ba kay magbalikos I-search niya mo. na to there's TV be. Sinukod mo na. Lai mo na cellphone la. Katilpilar na. Mo na. Nakadili. Unsa man na iPhone? Realme. Caterpillar ride. Ay, dali ma. Makanin. Gusita ba? Dugay kita mo pan na. Ang sita ron. Caterpillar. Pilar. Pillar. Dugay sa imo ugma. Bako na Caterpillar. yan. Caterpillar. Di ka na lo. Oh. Ipislita na. Butterfly, anak na. Nara. Tama na batit ko. Ay, batoy. Caterpillar. Caterpillar to. Ride. X? Ay, no, i-click ko. Caterpillar, butterfly mo na. Ride. Ay. Pero. Aperya. Ah. Kaya, maasa po ang sana na. Katuto dapat dito. Say, boy. Kana.
Hindi na mao. Yung train mo na. Sige pa. Sige pa. Oh, no. Sige pa. Kenapa caterpillar? Murag ay ikos ga, murag naara diha o kana oh. Oh. Hindi na mao. Caterpillar na ride. Ano na? Tara. Caterpillar ride. Oh. Lain mo na. Retrain na. Ano gitudlok. Ay di to caterpillar. Caterpillar ka din. Oh, nara oh. Oh, caterpillar. Na mao man na nya. Katong na may giana. Ito yung ilabay ka ba? Caterpillar rides ka to. Ferris wheel ka na eh. Dili man gyapon mao. Ano? Aro din na. Kani ba, kaning barko ba, may tuyaw, kani. Kanang, biking ba? Sa mo pagdako nga biking. Ada nara ay kani ay. O ka na, kana. Pero gibutay ba ito si Bibo? Pero mo to. O kana o mo, kita na akong gituslok. Caterpillar ride. Sige. Sige na. Mo gina akong gituslok oh. Forward. Pa. Scam. Di, scam na eh. Ang ikuan na, ang ibutang di na ako. Wait lang. Biking rides. Wimba rides. Ano na? Wimba? Lagi dahil Wimba naman. Ibalik sa daw to. Ang singa na to. Wimba Fiesta. Aman. Wimba Fiesta. Yung ba? Pista. Caterpillar ride. Wimba. Kana. Tama ka na. I-search sa. Kana gani. Basta ingunan na siya. Nana lagi kita betul ko ato ari ta ubos be. Yan. Tapos na. Nasunog dia, mau dia wana dia tara. Pero boso. Mau dia wana dia, nasunog caterpillar. Sunog ang caterpillar. Ah, Himo na ang buko ang caterpillar. electrician mo. Ay octopus. Han. Han.